So, kung kinsa man na mo question, kung dali ka interesado mga utana, wala yung problema na, pwede makamumpada pala ng uminaw. Okay, krusunada ka mga utana, panahon, kay i-recognize ka. Kay Brad Elmer Enolda, sa Iglesia ni Cristo, tulog ka pangutana. Unang pangutana, katuga ni Pari Ganihan, na nagbahayag. Nga, because of economic crisis, iwala ko sa iusap ang suko ni Cristo, may tungod sa balaang panihapon, nga, naipagkaon, naipaginom. Tungod sa economic crisis daw, Brad, so, dili pa ta maimpas ana pagkabot sa paghukom tungod kay giusab nato ang sugo sa Dios. Salamat kay maray pagutan ni Brad Ken. Salamat kay. Kadtong gi sulti ni Father that is the practical and human side of the answer, however it is also based on truth. Pero o dito na lang ko ka sa Iglesia Katolika ang imong pagutan na ang imong yung punto rendering the question nga. Anong musbon man ang itulo sa Panginoo? O na yung pagkutana. Ang simahan ng Katoliko, huwag yun po usap niya na. Kaya na pag, balik mo tayo, anong ang pare, oray mo, inom sa bino, sa dugo ni Kristo, yung mga tao, panray kalawato. Yung ulit so kung tubag sa Dixto Life Predicament, nasa 1 Corinto 11, 27, 28. Sugot na Jotes 24, mingos si San Pablo, amo ni nga dawat ni Kasginoo. Kaya sa katapusan panihapon, isugo siya. Kuman niya, panalangini ang paan, siya mingon, kini akong lawas, kumawan ka muna ini, niya may sunod, kiningkali sa bagong testamento, sa akong dugo, o testamento walay katapusan, kagihula, alang sa pagpasaylo sa inyong mga sala, o sa sala sa dagat. O niya, isugo siya, gantong mukaon ni ning paan, kung mo inom ni ning kalis, or mainom. Matili anay, nakalapas siya sa lawas sa Ginoo. Na mo kay ibutan niya Prudence nga ang mukaon ni ning pan. Kun kanang kun or man sa Latin bell. Sa to pa either or mingon ng doktor so pili lang. Ha? Ang akong injection nimo anti bacteria ni either 500 grams of capsule penicillin or injection na tika pili lang. Either or digo ko kapsula lang to kay allergic ko ang injection ta sakitan ko. Sa to bawa ko mahigawi. Kaya di po man nga kining 500 grams nga kining penicillin. Hindi lang po injeksyonan. Pero may musag dublihon niya, may musag. Basta di lang mobile dose. So, ang premise ni Padre ko nakabati ta katong San Juan 6:51. Nga mingon si Jesus, ako ang buhi nga paan. O kang mukaon sa kong unod, ako mabuyo kaniya, siya mabuyo kanako. Doon na siya kinabuhin muli katapusan. Kaya isugod niya sa San Juan 6:51 katingin siya, I am the living bread. So kay living man, buhi man ka lawas, natural na ay unod o dugo. Una sa apostolic or priestly celebration, obligado silang mukaon sa paan, minom siya sa pino. Pero sa mga pagpagalawat ng sa mga tao, isang paan na lang kumplito na kay buhi man. Hindi man po sa host na nagbintay niya sa inihayayan na uga na kayo. O kayo, wanagin uga. Now, ang punto na ko ni Brad Elmer Mauna, what was the Iglesia Katolika? Tumot kay, ang substance of form ka ng konsekrasyon na aman niya po. Yang time katingon nga, hapon magyod, gabi magyod, na mas malakya sa unuun si, gika sa pagsubag sa aglahong to sa pagsaw, doon ay halag ng putli. Yung iklaro na ni San Pablo sa nangalara na sa Hebreo Jesus 4 sa city. Amahan, ang tugo sa makaliro, kanting dili maka, pahimuot ka nimo, yandaman o kumputli ng halad, na mao ang akong lawas. So, kanan ay ipagalawat ni Kristo, iyan buhin ng lawas. Di mo do, kung mukaon ta sa panong pino, mahimo man. Pero, kung paan rawa sa tamakuwangi, ya in practice sa buhat 2:42-46, ang gigamit human sila magtipig-tipig sa paan, ang gipadaan ato sa kabalayan, huay pino, paan na lang. Kung sabot nga tuan dito ang buhin ng lawas, nga ikalawat sa mga masakiton dito sa kabalayan. Muna, tutupag sa mga tanah pa din. Follow up question. Nagsaulog okay. Na ang apostolikanhong panahon. Itutong mo gani ang unang Korinto. Kanya sa Jesus 16, nagkana yun. Kung akong ginahinumduman ang kamatayon ni Kristo, aduna kita'y tinapay, nagipikas-pikas, kung aduna usap kita'y ginainom nga ilim nun.
Dili ba kini ang atong paghandom, pakikiusa nato o pakiambit sa lawas ug dugo ni Kristo? Kay ang pagsaulog sa mga apostolis, may pagkaon, may pag-inom. Dawaton mo karon, Brad, na ang inyohang pagtulunan, dili apostolika, kundili apostata. Ah, ito ba, dili apostata, apostolika? Nga naman, Brad Ilumir, kay, kung mutan na ako sa pare, is pagsaulog, na ako na duha, the consecration of the bread and wine, then the communion among them, mga pare, mga bispo, magayin mo pagkalawat sa duha. Kaya sila, apostolik na siya na. Pero kita nga mga laiko, mahimong duha atong kalawaton, may mo siya nga, pantungon lagi sa or, hindi ko nang si San Pablo, ang mukhaon niningpan. Kun man or, uminom ni Kalis. O magpasipala siya, ipasipalahan niya ang lawas gino. Yang lawas gino buhi man. O na nga, kanang sa pangutanan ni mo, dili ang misas nga tuligo, dili man apostolik. Kanhon, dili apostolika. O dili apostata. Kanang apostata, denial of the truth. Ang tumag dili. Kaya, kung mo observer ka, isang dilang ka mo simba, naagyan ang duha. Ang paano bino. Yang pare isa mong kalawan, ang paano isa bino. Pero nga ito na sa mga tao, tungkol sa orba, nga bisaghae. Kung paano ihatag sa pare, o bino ba, bisaghae niya na. Huwa sila mahikawi kay tibuk man ng Kristo ilang matawa. Okay. Last. Last na tulo na kapangutan. Tulo. Last question. Matod mo gani ha, Bladsop, na ang ilanan sa matuod nga Iglesia. Iglesia Katolika nga may maluwas tungod kay naanay na matay, no? Unya nabanhaw, unya nabanhaw o nagpaila nga. Nibalik, o. So, klaro kayo nga ang Iglesia Katolika may maluwas. Makaluwas. Sumala sa imong libro nga Katinawan numero 1, ikaw ko siya nagsulat. Nagkanayon dito nga, adunay tulo ka mga panggiit ang tao nga nangamatay. Ug sila karon atuan na sa sapultahan sa langit. Una dito ang pangulo sa Estados Unidos. O presidente, di ba? Unya gituktok sa pultahan, nagpabiling gitakupan ang pultahan sa langit. Unya ang king sa Pransya, atud nimo sa imong libro sa Katinawan 1, tuan na po dito sa pultahan sa langit. Unya nagpabiling tinakupan, wala pasudla. Ang pinakapait, gisulti nimo sa imong libro. Ug giduol usab ang Santo Papa sa Roma, di ba? Unya nituktok, aplihi ako, Santo Papa ako sa Roma. Unya nagpabiling tinakupan ang gingharian sa langit. Una-unaon niyo pangulo sa simbahan Katoliko, wa maluwas ha. Sumala sa imong libro. Unya na ay katong usa ka kawatan nga naghinay-hinay nga niduol dito sa pultahan. Ug dugo ang iyang ulo, unya pinahinay nga naapli ang pultahan. Ingon sa anghel, ang kawatan nga nagbalik sa Ginoo mo'y gipasulod sa dingarian sa langit kay gitubos na sa akong dugo. Di ba? So, asa na'y tinuod? Ang Iglesia Katolika mo'y maluwas o katong inyong libro bisag Santo Papa sa Roma diligid maluwas. Santo na to, Brad. Katapos ang pangutanan ako. Okay. So, kumbang, Brad Shop. Salamat kayo, Brad Elmer. Ang mensahe ato, mensahe para ka na kung kanimo, ipahinom naman ta. Katong nasa Episo 1, size nga to sa city. Kanyang nga pinaagi sa dugo ni Kristo, kamatayo ni Kristo sa cross, ni buhagay. Nahimong managaya o ng grasya. Yan sa buhat 15-11, ang grasya ni Kristo magaluwas. Now the mission is, regardless, you are a pope, you are a president, you are a great man of the world, if you are not cleansed by the blood of Jesus, you cannot enter the kingdom of heaven. Nagtong tawa na kay kawatan ko siya ba? Malito kayo, pero hindi ko siya. Sanggalan. Nanay na kayo nalimtan, anak. Pero ako malimut kayo kuminang suwan. Malimut kayo kumatan. Sanggalan sa dugo ni Kristo. Aplihi ang pultahan sa langit. Ug na abli. Tungod kay, ayan gigamit, it is not my name. I am a sinner. Ang usan ni ngono, I am a pope. I am the president. It is not on authority. It is not on power. It is not on fame. But we shall rely on the blood of Jesus. Okay. So, daghang salamat, Brother Elmer, gikan sa Iglesia ni Cristo. Salamat, Brother. Ang iyang mga pangutana. Okay, dito maglangan ang iksunan, gikan sa Iglesia ni Cristo.